Mayong adlaw kanyang tanan mga ka-dear friends, kininausab ang inyong ubos nga lagad nga si Papa Joe. And again, karong adlaw, doon na sa tay lain nga istorya nga itong idalit kaninyo nga tagaan na itong kinabuhi nga pinada sa usa sa itong mga YouTube subscribers. And by the way, kung bago pa lang ka ni atong YouTube channel, ayaw kalimot pag-click sa subscribe button and of course, the notification button para ma-notify mo sa mga bagong istorya nga itong idalit ninyo. Ug sa itong mga kaigsunan nga gimingaw sa mga karaan na nato nga mga istorya nga wa na nining bagong format sa to ang YouTube channel, inyo nang madungog sa katabi uban ni Ate Gems. I-search lang ninyo sa inyong YouTube. So dito maglangay, ato nang sugdan ang laing istorya nga atong idalit karong adlaw. Diri lang sa Dear Papa Joe Stories. Ang atong sugilanon karong adlaw kay naguluhan og Lover Boy gikan ni Rich of Talisay. Dear Papa Joe, mayong adlaw. You can call me Rich, 36 of age ug usa ko ka ICU nurse diri sa Cebu. Papa Joe, naka-decide kog suwat ani akong letter para i-share ang akong istorya ninyong tanan. Hopefully mabasahan nimo and hopefully ma-appreciate ninyo. This story is about my story that started 2016. Which is 8 years ago. Nahitabo ni diri sa Cebu ug sa ako ang hospital nga gitrabuan before. Papa Joe, I was obese that time. Dili ko overweight but obese. 5'5" akong height pero ang akong timbang kay niabot og 118 kilograms. Imagine na lang ang akong itsura ato. Daghang gaingon ako nga sayang daw ko kay hitsura anta. Pero grabe, katambok. Tanang sakit nga storya ako nadunggan kay tungod lagi tambok ko. Why disiplina, bahog singot, lagom ug tangkugo. High blaron ug daghan pa. To tell you honestly, Papa Joe, na depressed ko ato. Mawaw na ko nga mugawa sa balay ug dili na pud ko ganahan nga moapil og mga gatherings or mga parties. Trabaho, balay ra gyud ang ako Ang akong self-esteem ato, grabe ka ubos. Obviously, I had no girlfriend during that time. Last na kong pagkauyab kay high school pa to, ug gamay-gamay pa ko ato, ug timbang. After that, wala na gyud. Feeling na ko, di ko seryosoon sa akong mga kaistorya because of how I look. It was sad, but I can't blame anyone, but ang ako rang kaugalingon. Sa laputon nako nga gipabayaan nako akong kaugalingon, nakaapekto sa ako ang nga pagdako kay siguro only child and tanan akong pangayoon sa akong parents makuha nako. Matawag nga pinasagdan ko sa kusina. Kay bisag unsang pagkaon nga akong pangayoon sa akong parents, ipakaon man pod nila nako. Mahilig gyud mi og mga pagkaon kaming pamilya ha, Papa Joe. Kay murag naa sa mo ang family genes nga dagkuon og kaliwat. Mao nga natural sa amoa nga dali ra kayo nga mudako. Balik sa akong istorya, it was year 2016. Nay mga new hirees sa mga hospital and few of them were assigned sa ICU since gikan na sila laing hospital and naa na experience sa ICU. Four of them were females ug usa ra ka laki, and one of them caught my attention. And her name is Eliza. Eliza was super pretty, charming, hamis, bright, and she was my type, Papa Joe. Kanang bitong naka-braces, then na-glasses, chinita, unya puti. Sus, Papa Joe, nga akong heart atong panahon na di gyud masabtan. Hasta gyud na akong kapagkaibog nga tukang Eliza. During sa ilahang orientation sa mga newly hired nurses, mao to ang time nga gitagsa-tagsa sila og pelaila sa amoa. Nga mga karaan na. Unya, human sa ila, nanlakaw na sila. Diyang wala na sila, nabibog kalit ang among department. Iya may comment about sa mga bagong hired, unya, di gyud malikayan sa mga boys nga magka-crush dayon sa mga girls. And halos tanan na mo mga boys, kaya ang ilang crush kay si Eliza.
Actually, katong upat ka other nurses, Papa Joe, kay mga gwapa pod. Pero kuyaw kay kagwapa si Eliza. Artistahin. Mura siguro siya katubit tong bida sa Drawing Closer, katong salida sa Netflix nga Japanese love story. Halos ing anak gyud nga naka-glasses lang o nagka-braces siya, si Eliza. Tungod kay newbie pa sila, kami mga karaan na maoy mo train nila. Usa si Eliza sa mga paboritong tudluan sa mga boys. Nahug siya og crush ng bayan. Pero out of the blue, kami si Eliza ang nagka-close sa usag-usa. Hangtod nga niabot sa point nga nag-exchange nami og numbers og Facebook account. Mag-text-text nami unya mag-call-call sa Messenger og di lang kay kana. Magkuyog-kuyog pag yun mi sa gawas mangaon. Magmalling, mananaw og sine, unya maligo og dagat. Nadugay na mong kuyog-kuyog ni Eliza, wala ko mapugni akong gibati og nitry ko og pagpanguyab niya. One night, nagchat-chat mi unya og normal ra kayo ang conversation and suddenly gikalitan akong insert og ingon nga ganahan ko niya. Pero wa na mo reply si Eliza. Ambot, og nasuko ba siya or wa lang gid siya kaangay nga nanguyab ko niya. The next day, kauban man mi og shift pero ako nabantayan nga mura na og sige katawa ang uban namong mga kauban. Wara pug ko kay medyo nabisi ko sa akong pasyente. Taod giduol ko sa akong suod nga amigo sa ICU nga si Brandon Papa Joe. Brad, nagchat daw kang Eliza kagabi nga ganahan kaniya. Pangutana pa niya nako ug ako po siyang gitubag dayon nga nganong nakabalo man ka Brad? Og nitubag pod si Brandon nga gipanabi ni Eliza oy. Wa na daw ka nauwaw nga nag-confess niya. Nasya ko nga di ko makatuo nga nung kinahanglan pagid ipanabi ni Eliza sa among mga kauban nga nanguyab ko niya. Unya, napay bati nga side comment. Wa daw ko nauwaw nga ako siyang gipanguyaban. Ang sunod nga nitabo mao nga nikalit og pangduol lang among mga kauban tanan sa among department og ila kong giyaga-yagaan. Sige silang pangatawa while chanting this line, Papa Joe. Lover boy, lover boy, lover boy. Pagtanaw kang Eliza, nagsige siya og katawa nga murag niapil po siya og bugal-bugal nako. I felt so small and insecure, Papa Joe. Kung pwede palang malanay, may panalanay na lang ko. Si Brandon Rentown ug si Faye ang wa mi katawa. Si Faye kay usa sa mga kabatch ni Eliza nga nurse pod sa ICU. After ato, kay padayon ang iga-iga nila nako. Hasta si Eliza, tawagon ko niya og lover boy. Ug doon na pa sila ipang tawag nila nako nga bisan og unsa na lang nga di maayo paminawon kay maybe para nila okay ra. Pero para nako bugal-bugal og nakaminos gyud sa akong pagkatao. So may buhaton nako, angay ba ko nga musukol nila or mubaw sa ilang mga panginsulto nako? Di ko pwede nga musukol nila kay actually tinuod man sab ang ilang gipanulti. Yes, it started atong gabi nga niangkon ko sa akong feelings ni Eliza nga I like her. Kung kay bawa pa ko nga ingon ani ra di ay may pa wa na lang ko mubuhat ato. Ingon na ato pirmi ang ilang buhaton sa kuha, Papa Joe. Dili pareho sa una nga murag wa na respect og ako pod na wagtangan akong salig sa akong kaugalingon. Mao nga wa madugay nakigsulti ko sa akong supervisor. Og nananghid ko nga kung pwede mo balhin na lang ko og laing department. Nakasabot naman po ang akong supervisor kay siya mismo nakasaksi sa gipangbuhat sa akong mga kauban diri nako. Mao nga gibalhin ko lag laing department sa akong supervisor. Gibalhin ko niya sa operating room. Okay na ko dito. Pero paglabay sa duha ka adlaw, nakaabot na po dito ang eksena nga nahitabo sa ICU. I don't know nga nung ingon ato ang akong mga kauban. Abi na ko ang bullying happened only during elementary or high school days. Pero hasta man po di ay sa workplace. I was bullied again sa operating room department. Nawala na kong self-esteem kay lagi apil silang bullying nako ang akong hitsura nga tambok unya lover boy. Naluin ako sa akong kaugalingon ug nakapangutan ako ug wala na ba ko'y karapatan ang pareho nako nga overweight nga mahigugma. Nadugay nilang sigig binuang na ako, Papa John, nakarealize ko nga di dapat magpapildi nila. Naka-decide ko nga mas maayo pa nga ako na lang silang sakyan. So kada to nga time, Papa Joe,
musugod na ko o musugod na sila binuang nako kay ako silang bawsan. Bali gisakyan nako ilang bugal-bugal nako. Effective ang akong gibuhat. Kay nadugay nihunong na sila. Gisumhan na siguro o gikapoy nga magsigig bugal-bugal nako kay musukol naman ko. May na lang ka-effective ang akong strategy. Imagine, niabot na unta sa kung nahuna nga mo resign lang ko. Pero what if mo baling kog laing ospital? Niya, maura gihapon dito. Basin, bulihon ra gihapon ko. Unsa man, mo balhin na po kog lain? May na lang gyud kay wa ko mudayon og resign kay after mga 2 days ang nilabay nakisulti ang akong supervisor nako. Gi-offeran ko niya nga padtuon sa Manila para mo undergo og training. 6 months ang training unya all expense paid by the company for a certain specialization sa ICU. Nagduwa-duwa kog dawat kay but pasabot ana after 6 months training kinahanglan ko nga mobalik sa ICU department. Ako pod nga gitimbang-timbang ang akong future kay dako man ang posibilidad nga ma-promote pud ko ug guaranteed nga mudako ang akong sweldo. It took me a few days to decide and then I said yes. Mudayon ko sa training. So, I went to Manila for 6 months training. Dinala nako og isulti o moingon kung asa Papa Joe, pero public hospital siya. There, I met new colleagues, co-trainers, and new friends. During the training, one of my co-trainers kay giapil-apil di ay og pageant. Chuy-chuy siya, dinindot kayo og barog. Iyang name kay si Benji or Benj. Si Benj kay around 5'9" ang height. Taga-adlaw daw siya mag-gym para sa iyang ginaapilan-apilan nga contest. Actually, dili siya sa ICU gitrain Papa Joe. Kauban mig boarding house ato and sa dialysis ang iyang training. At the same time, apil-apil siya og search kay naa daw siya pangarap nga mo join og showbiz. Samtang magtanaw ko ni Benj sa iyang physical look, nakapangambisyon ko og ahat sa kong kaugalingon nga mayon ta og mapareho pud ko niya og barog. Pero si Benj kay kugihan kaayo nga motiman sa iyang kaugalingon. Sama sa regular nga pag-adto sa gym. One day, si Benj mismo ang ni-convince nako nga mo try pug ko og gym. Kay siya daw mo training nako for free. Magkasinabot naman pud mi kay taga Bohol man siya. Pareho rami nga Bisaya. Ug tuod man, nisugot ko nga mo try og sud sa gym kay naset sa kung nahuna nga kinahanglan na gyud ko nga mo gamay. Para di na pud ko bugal-bugalan sa kung mga kaila sa akong pagka-obese. Aside from that, sa mga bullying, angay raman pud nga timanon nako ang akong kaugalingon kay para sa akong health na pud. Pila ra may istorya nagsugod og gym with the help of my friend nga si Benj. Ang wala ko expect nga puwerte man di ang lisura. Gawas nga kapoy kaayo, imo pa man gyud di ay nga ubanan og eksakto nga diet. I did calorie counting ug lifting weights. I also did jogging. To cut the story short, sud sa unom ka buwan, I lost 40 plus kilograms from 120 to 118 kilograms. And recently, 76 kilograms na ko ato. I was so happy and my friend Benj was so proud. Dali kay mga mudagan ang lakaw o dali ra kayo mudagan ang mga adlaw kay wa na lang ako mabantay nga mahumanay na pud ang amon training. Hapit na matapos ang 6 months training. I can say nga it was one of the best decisions nga akong nabuhat sa akong tibuok kinabuhi. Ang pagpagamay nako. Gawas nga gamay-gamay nako o gamay na jud ko. Confident nako sa akong galingon unya nakakita pa kog tinuod nga amigo sa pagkatao ni Benj. Mas nauna ko 4 days og si Benj nako o nauna si Benj og 4 days, mao nga nauna po siya og kahuman. Pero wa din siya muli. Iya kong gihuwat og 4 days nga makompleto na ko akong training and after ana nagkuyog mi og uli sa Cebu. Ako saan niya nga ako siyang ilaag sa mga suruyanan diri sa Cebu. Gibuhat gito nako kay dako kay kog utang kabubuton nga niya. Agig pasalamat siyang natabang nako nga dakong kausaban sa akong physical look. Dito na ako gipastay sa mua si Benj. Unya, ang ako mga ginikanan, way kabutangan ang pasalamat nga niya tungod sa ako ang weight loss journey. Though,
Wala na, masurprise sila si mama magpapa pagkakita nako kay updated man sila pirmi while naapa ko sa Manila. Sila gyud ang nalipay og taman sa akong paggamay, Papa Joe. Ni-stay si Ben sa amoa og few days. Bali diha siya nagbakasyon sa amo. Pero human sa pila ka adlaw niuli na siya og Bohol. Dili na ko ma-imagine ang kaayo sa kahigayunan nga gihatagan ko yung amigo nga si Benj. Murag blessing in disguise ang akong pag-apil og training sa Manila kay di ra ba unta ako moadto. Na, kung wa pa ko niya Manila, di na ko makaila-ila si Benj. Unya, tambok lang gihapon ko. So tinud ko di ay ang na-argue instrument nga i-provide para sa mga kasulbaran sa imong problema, Papa Joe. Bisan tuan na og Bohol si Benj, padayon gihapon ang among friendship ug constant communication. Ug iya pagani kong gi-invite sa iyang kasal last 2019. So niadto kog Bohol para mo attend sa iyahang wedding. Di ba akong nasulti ninyo nga pangarap unta ni Benj nga musud og showbiz, pero sa gikaingon ko na, dili tanan nimong pangandoy maoy matuman. Kay si Benj failure man siya sa iyahang showbiz career. Pero okay lang gihapon kay maayo naman ang iyang pagkabutang na nga naa karon sa UK. Last February of this year, nakalarga og UK si Benj for good. I think kinahanglan gyud nako sa di-include si Benj sa akong istorya. Kay para nako, dako kayo siyang natabang nako. I consider him as part of my life. Balik sa akong istorya, Papa Joe, so after 6 months training ug pila ka adlaw nga bakasyon, panahon na nga mobalik na kog trabaho sa hospital. Pagsulod nako sa entrance sa hospital, feeling nako na ay nag-drum roll. Murag grand entrance sa hari ang ako ang pag-abot ug tanang mga kailan ako sa ospital kay puwerteng nakatutok nako. Bisan og gamay, wa sila update sa akong weight loss journey. Mao pa to ang una nilang pagkakita nako. Ug silang tanan nakuratan and of course, di sila makatuo nga nidaot ko compare sa last nilang pagkakita nako. Tungod kay wa man sila nakatingog, ako na lang niuna nila. Ako silang giingnan nga doon na lagi mo mamansin, matod ko pa nilang tanan. Well, obviously, they were all shocked sa akong transformation. Ang una ni Dol na ako, mao nga akong supervisor nga maayo kay na ako sukad pa sa una niya tong tambok pa ko. Nalipay kay siya nga nidaot na ko. Unya, iya day kong giingnan nga musud na sa ICU department para makita nila ang akong kausaban. Speaking of nila, kay ba na mo kinsa ang akong kauban nga nurse, including ni Eliza. Moto nga nisud nako sa ICU to start my shift. Ang unang mitagbo nako kay sila si Faye o si Brendan, nga maoy pinakamaayo nilang tanan. Og sila ra pong duha ang wa makabuli nako sa una. They were also shocked and happy pagkakita nila sa kuha, unya nag-iyahay na sila og duol nako sunod-sunod. Nag-iyahay nagpangutana og giyon sa nako. Pagpadaot unsa ang akong diet. Ako pa silang gitug-anan about sa akong friend nga kauban akong training nga mo'y nitabang nako sa akong journey to my weight loss. Ang mga nagsigig bugal-bugal nako sa una kay puros na pagdaig ang akong nagdunggan gikan sa ilahang mga baba. Siyog lingi-lingi kay doon ako gipanghitang sa katawo pero wa na ko makit-i. Silang tanan ni duol nako og ni daig og ni appreciate sa akong pagdaot pero sa Eliza wa na ko makit-i. Mao di ay kay panghapon na di ay ang iyang shift ni Eliza. Dihang naabot na ang time nga ting receive na sa next shift, diha pa na ako nakit-i nga niabot sa Eliza sa nurse station. Ako lang giobserbahan ang iyang reaction, una kay nitutok siya og dugay nako. Nagduha-duha kung ako bagyod ang iyang nakita. At last, nakatingog na gyud siya og ningon nga, "Rich, hala, gamaya na nimo oy." Mismile ra ko ni padayon sa akong endorsement. Tungod kay wa ko nitingog niya, nangutana na sab siya nako. "Giunsa nimo? Unsay sekreto nimo?" Pangutana pa ni Eliza. "Aw, mao bitaw nga secret kay di isaba tubag pa nako." Suddenly nakabantay ko niya nga murag cheerful na kayo siya nga nakikonverse nako. Nagsugod na siya og kakulit nako pero ako chill lang kay wa ko nagpakita og interest nga to niya sa pagkig-istorya. Di masingon nga naarte nako kay abi kay di nako tambok, di nako managad niya. In the first place, siya ang naghatag na og kauwaw og trauma sa una tungod sa mga bullying sa ako ang pagkababoy sa una.
Unya, di kay kana lang. Di man gud ako malimtan nga apil siya katawa, inigbugal-bugal nila sa kuha nga lover boy. Actually, wa man tay sayop anang tawgon kag lover boy. Everybody can be a lover boy. Ang akong issue lang kay para ra ba di ay na sa mga gwapo ug macho ug niwang ang lover boy, unsa man di ay ang tambok di ay overweight ug obese. Akong gitarong og recheck ang akong kagalingon kung doon na pa ba ko'y feelings niya or na-crush bagyapon ko ni Liza. Pero ang tubag sa akong kagalingon kay wala na, Papa Joe. As the weeks went by, nakakita ko ga message ni Eliza sa chat nga nag-hi hello siya nako, nangumusta or bisag unsa na lang. Ako naman po siyang replyan out of courtesy. Isip kauban mi sa trabaho pero aside from that, wa na. Kaya di naman ko niya mutubay sa chat. And then one day, ni-chat na po si Eliza na ako, Rich, pwede ko na makuyugan sa mall? O dito bag ko nga, sorry Eliza, pero busy magukay ko ng adlaw. Na ako importanteng buhaton. Tubag ko pa, nga to niya. Ako yung gisigurado nga respectful na gyapon ang akong pag-reply niya. Unya, sunod, lain na po ang ngayang pamalihog na ako. Or sometimes, magpauban pero I respectfully decline sa tanan niya mga invites. Nahog nga akong gilikayan sa Eliza in a very respectful manner. Both sa chat o sa work, kay kung namin sa ospital mangita kong paagi nga di mi magkaduol, gawas lang kung work-related ang hisgutan. Sama niya itong usa ka gabi, nagkadungan mig shift. Pareho may nga night shift unya human og attend sa mga mga patients, wa gyud ko makalikay diyan ni duol si Eliza nako kay makaistorya ko na siya nako in person. Mo kini ang among first long conversation, Papa Joe. Matod pa ni Eliza, mga pita after shift, Rich. O nitubag ko nga, tilo ba ko minumog kape ron? Sorry. Mau ba? Mag-Jollibee na lang ta. Matod pa niya. Okay raw ta Jollibee pero muli ra ba kog sayo para makapahuway ko og tarong. Matod pa ni Eliza nga, ihatod ko bi. Diha mo sa Ramos. Dool ra bitaw. Og ditubag po ko nga, di ba ako moagi diha kay pa-SRP man ko. Nakapangupaw si Eliza og ningon nga, suko gyapon ka namo, Rich. Og nitubag po ko dayon nga, wala raman. Di lang dyan ko ganahan makiguban ninyo or nimo. Matod pa ni Eliza nga, sorry na good, Rich, joke-joke raman tugo to sa una. Og ningon ko nga, mao ba? Pero if wa pa ko maniwang, wa ko nyo tagda og balik. Toxic kay mong batasan, uy. Bulihon ninyo ang mga ingana nga mga tao. Kanya-kanya raman tag-struggle sa kinabuhi. Di ta mo mag-ingana. Nasulti yun ako tanan, Papa Joe, ng niya. Kay sa una, wa magyug ko makasulti nila. Ako raman taon iluom bisan og puwerte na kong laina na gyud sa kong gibati. Nga di masabot. Every time nga mga tawa sila og nakaibaw gyud ko nga ako ilang gikatawan. Di lang kay kanara. Halos di naman gani ko nila tinggan sa una. Mutingog man tuod pero in a form of bugal-bugal. Niseryoso ang naong ni Eliza og ningon nga, sorry na gani. Pasayloan lang mi, Rich. Pasaylo ako. Ako po din siyang gitubag nga, okay na to eh. Unya, gitapos na mo ang among conversation during the whole shift, nilikay na ko niya. Di po siguro ko ninyo mabasol kung yun ato ang akong pagtatar ni Eliza. Yes, napasaylo na ko sila. O siya. Pero ang trauma nga akong gibati, nagpabilin paghihapon. Dili lang kay kang Eliza ang ni-approach nako nga mangayo og pasaylo. Hasta tanan na mo mga kauban nga naa sa ICU nurses ug katong mga nasa operating room department. Sagay kaingon ko na ako silang gipasaylo. Pero kung mang-invite sila nako nga magpauban og laag, di na gyud ko mauban nila. Usa ka tuig kanila bay mao gito ang among relationship nako sa mga kauban, especially nga tukang Eliza. Every now and then, mo reach out sa Eliza nako pero di nagyud ko. Hangtod sa kaadlaw niya to nakadungog na lang ko nga mo resign na siya kay mo abroad na. Suddenly, naka-feel ko og sadness nga mohawa na siya. Pero di ara kutob. Wa na ko'y plano nga makipagbutihan pa niya bisan og mulargahay pa siya. So no comment ra ko. Ug murag wa lang. Di affected. 1 month before mularga si Eliza nakadawat na po kog chat niya.
Rich, pwede ta magkita sa personal kanang kita rang duha? Matud pa niya na ako. Sige bitaw, tagkita sa work, tubag ko pa. Akong pasabot ba, sa gawas ta magkita ba? Matud pa ni Eliza. At first, nibalibad kong taman, Papa Joe. Daghan kong rason, sama sa na ako'y lakwon, na isugo akong parents, nga ipabuhat na ako. Pero wag yun muhunong og pangulit sa Eliza na ako. Napugos kong pagkikita niya pero wa namin niadto sa laing lugar. Ako siyang giadto sa usa ka place, unya gipasakay na ko siya sa akong sakyanan. Ug diha ra pud mi nagstoryahan sa masinsinan nga pagistorya sa sakyanan. Matud pa niya nga, salamat kay ha nga nasigot ka, Rich, ha? Okay. Unsa di mo tuyo na ako? Matud pa niya nga, unta, maokay na ta before kumularga, Rich, oy. Kalimtan na to nato. Dito bag ko nga, ay natuhunan na, oy. Dugay na to, don't worry about it. Matud pa ni Eliza na ko nga, sayang no? Kundi palang dyan ko bully ato, dapat close gihapon ta. Dito bag ko nga, everything happens for a reason, Liz. Di na po tumubalik, but I learned a lot. Di ko si Eliza na ko nga, pwede mo confess? Sure, about sa unsa man. Matod ni Eliza nga, total, mularga naman ko. Actually, Rich, I had a feeling for you. Sure, uy, mularga na gani ka, magyaga-yaga pagyug ka. Tubag ko pa. Seryoso ko, uy. I had a feelings for you, even atong dako pa ka. If tinood na, why did you bully me? Kamong tanan, gibuli ko ninyo. Sorry kay ato. Gibuli ti ka because I don't want to fall in love with you. Imong batasan yun akong type, Rich. Pero sala na ako kay mauwaw ko. If ever ma-imagine ti ka nga, dito bag ko nga, because dako ko, overweight, obese. Ung nitubag sa siya nga, to be honest, yes. I have my reasons, pero kabigayon na kay Kuwato, Rich. Kaso lang, maunahan lang ko sa kauwaw. Mo nga, wa na lang yun. Nitubag po ko nga, why are you telling me all of this? Ano sa'yo reason ni mo? O nitubag siya nga, because I want you to know that you're lovable despite sa imong itsura ato. Ako ang naidiferensya, dili ikaw. Please, ayaw pagbago. Naniwang na gani ka karon, but you're still that sweet, funny guy na akong nailhan. Maski di ko nimo tinggan kay ilang ingon ni ako, same ra manggihapon ka, proud ko nimo. Thank you, Lisa. Ingat ka dito. Ug matud pa ni Eliza nga, will you forgive me this time, Rich? Uy. After that, we enjoyed the night. Stroll me, and after a few weeks, milarga na si Eliza. We kept in touch till nakauyab na siya dito sa UK. As for me, nakaremember mo ni Faye, katong kauban ni Eliza sa orientation? Faye became my girlfriend and eventually became my wife. In life, there are twists and turns. Life is very unpredictable. Who knew that ang previous crush nga nahimo na kong bully karon, nahimo na akong close friend. Akong gipasabot mao si Eliza, who turned out to be one of my closest friends karon, Papa Joe. Usa na akong masulti bisag dako na ta. Bullying is painful. Kay bawo ko makarelate nako ang naka-experience og bullying og body shaming. Please ayaw niyo buhata bisan og ingana in a form of joke lang. Kay wa mo masayod sa kamubo na lang sa level sa confidence sa tao. Maghikog man gani ng uban. Bullying and body shaming is a serious matter. Di sayon sa hingtungdan. It can affect the person mentally, physically, even spiritually. Be mindful of your words, kay kitang tanan lain-lain og kaagi og challenges. Sa mga tao nga pareha nako sa una, it's never too late. You can bring out the best version of you if you start today, not tomorrow, not next week, but today. Sa sugod ra gyud ang lisod na, but once you get used to it, sayo na lang kayo. Kaya ninyo. Kung nakaya nako, kaya ninyo. Diri na lang tama ng akong istorya, Papa Joe. Hinaot nga, naka-inspire ko og pareha nako og kaagi. Unta, mabasahan nimo ni Papa Joe kay karong panahon na daghan jud dapat makadungog ani for them not to lose hope. Respectfully yours, Rich from Talisay, Cebu.
Daghang salamat, Rich. Mabuhay ka.